Yan, tinamaan na mga pare. Yan, good morning mga pare, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong laud na naman kita. Yan, upo din na naman ako niyo mga pare, mga madi. Kaya paruhunta na naman ini mga bubutrap ta. Kung kaya pa batakon, kay grabe na daw ang lumot. Sabisan mga padiw na to, grabe na kung ang lumot, di na nabatak ang mga bubutrap. Sa kikargan sa mga lumot, kaya nagriligid ang lumot mga pare. Sangga na sa lumot niyan. Tiglumot na. Ano, grabe na kuda to. Oh. Ah. Kudaton. Oh. Talaga mabatak. Ah. Ano mga pareho? Oh. Grabe. Nakuha ta ng mga padihang bubo, nakuha ta ng bubo trap. Kaya lang, unloaded, grabe pa. Ano? Grabe pa. Yan, ipaimod ko sa iyo mga paday. Ipaimod ko sa iyo ang Sailarom, videoan ta Sailarom para maimod niyo ang mga lubot na nasa blay. Yan o. Yan, di paruan niyo nga padaw. Grabe na pagkalumutin Sailarom mo. Oh. Puno sin lumot ang lubid. Yan. Ano sini mga pade, mga made. Ini utodon ta nilang inalubid. Mapahuway mo na kita pagbubutrap. Di taram kung hanggang sa no ini malupa na lumot. Pero pag lupa man sinalumot mga pade, grabe naman ang isda, kasag, kanoos. Yan. Kaya lang masakripisyo kita. Danison man ini nalumot. Kaya di tiro na buro na yan mga isda. Pag nakalupa ini nalumot, paglupa sa lumot, grabe yan mga kasag na naman ng isda. Eh okay man ini, kaya di nagburnay. Yun mga pade, mga made. Yan. Tulo lang nabubutrap ang nabatak na to. Dahil sa grabe na sablay sa lumot. Ang iba na nabubutrap na halos nasa 17 pa, kaya nasa 20 ini na tao na to, nasa 20 piraso na bubutrap. Ang iba mga pade, mga made, diri na nato nagkabaratak, diri kaya talaga. So, ito ginurutan na lang ito na tulo. Iuli nato ito na tulo. Ang iba na bubutrap nato, ibilin ta lang diri. Diri nato aram kung saan umalupa ang lumot. Pag lupa sa lumot, mao na lang nato babalikan. Yun, pauli na kita mga pade. Wala kita dagop, mao talaga yun ang buhay di sa lawod. Bisan wala, bisan mayon. Yan, okay, pauli na kita mga pade.